Ang atong unang pagbasa naghisgot bahin sa duha ka propeta nga nagsunod sa history sa katawhan nga pinili sa Dios ang Israel, si Elias ug si Eliseo. Pulos ni sila mga gitawag og gamhanan nga mga propeta, dili tungod kay gamhanan gyud sila, kung dili tungod sa ilang kasuod sa Ginoo. Murabag ang ilang kasuod sa Ginoo nahimong mura sad sila Ginoo dinhis kalibutan, nga bisag unsay isulti nila mahitabo. Pag ingong Elias nga dili muuwan, awa sad muuwan. Nigingong Elias nga mamatay ka, mamatay sad. Igingon nga mabuhi ka, mabuhi sad. Suhay ko naglingi imong tupad. Ing na gamhanan ka, pangutan-a ba? Ing na kay gahom. Nya kining gahom nga gipuy-an ni Elias o ni Eliseo o gibatunan, hangtod karon nagpadayo ni siya. Bisan kinsa ang mosunod sa kinabuhi sa mga tao nga suod sa Ginoo, mahimo sang gamhanan hangtod karon. Muna kita sad mahimo pud tang gamhanan kung magsunod kita sa Ginoo. Ug unsaon man nato pagsunod sa Ginoo, munang gitudloan ta ni Kristo og pagampo. Ang pagampo nga ang gaunag yung address, amahan namo. Inigsulti natog amahan namo na akas langit. Sinan kana atong amahan na as langit, nya anak ta niya. Unsa may mahitabo kung ang imong amahan hari, ikaw ang anak, unsa man say mahitabo nimo? Mura sa kag hari. Inigsuroy nimo, kakita ng inyong mga sundao nimo. Muko na, muyukbo na nimo kay anak ko kas hari. Ilingi ana sa dimong tupad ing na anak kas Ginoo o anak siyawa. Ing na kono. So duha ka paagi nga kita mahimong anak sa Ginoo. Unsao man? Pinaagi sa sakramentos bunyag. O ikaduha, pinaagi sa atong kinabuhi, sa atong binuhatan. Kanang sakramentos bunyag, automatic na, ihatag na, samtang bata pa ta, or usahay, dako na ta, nighatag na, automatic dayon ighumag celebrate sa bunyag, mahimo din tang anak sa Ginoo. Pero dunay requirement pa ana, inig ka. Amgo na nato nga kita anak sa Ginoo, kinahanglan mubuhat sa tas mga buhat sa Ginoo. Ug usa sa gi-emphasize nga buhat sa Ginoo kana yung pagpasaylo. Mao nang gi-emphasize diri sa atong gospel, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo. Nya gipun-an pagyud na ni San Mateo nga kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kumusta marong ato mga politicians kaha? Na bag-o naman sad ang atong senador, ang ilang presidente sa Senate. Nagpasayloay ka na sila. Kumusta kaha ang mga Marcos o Duterte, nagpasayloay kaha? Mao na siya. Kung kinsa nila ang unang muhimo anang pasaylo kay na maginasakitan, tanaw ko social media, na ay nalipay, yes, magana, yes, one agyod ang
Cayetano, black. Nasa'y uban ngon, patay na ning flood control ani, wa na sad ni hearing. O ana, mga inaana lang ilang mga kuan ba, ilang mga view. Hay kay tinuod ana. Nya, gisakitan, na insultuhan, ang uban gani, tungod sa ilang pagka-insulto, paila nilag kaso, ipapriso nila ang taong naka-insulto nila. Labi na gitong nihinga nila nga, nanawat silag mga malita nga kwarta, pailag kaso, kay nasakitan. Okay man na siya, basta tinuod nga nakasala. Pero lahi ang pagpapriso sa tao, lahi sad ang pagpasaylo. Ug unsa may gustos Ginoo, mupasaylo gid ta sa tao bisag unsa pa kadako ug unsa kadaghan ang iyang sala. May nangutana nako pader, kining akong igagaw nga nangawat sigis amo, pwede ni nako ipapriso? Unsa may inyo? Inyo og kamo ba? Imong silingan, imo igagaw, sige kawat sa inyo, sakpan gid nimo na nakay ebidensya, unsa man ipapriso dili. Oh. Tanawa di ba nga libog na mo. Mo na ang ako gyung advice nga ipapriso basta napasaylo na nimo. Pero wa pa gani kakapasaylo, ayaw usag ipapriso. Kay basig maka-impierno na nimo. Nganong ma-impierno man, tungod kay maglagot man ka mo nang imong gipapriso. Ang imong kalagot, maotoy makapa-impierno nimo. Nya siya nga imong gipapriso, basin hinuon og magbasol to didto, mas malangit pa hinuon to nimo. Di ba? Di porting alkansihan nimo. Mao na dili ta mosalig sa tao. Kay kaning tao manggod mag-usab-usab ra ning iyang desisyon, ang ato yung saligan unsay gipasalig sa Ginoo. Kanang tao, sama sa atong mga government leaders or church leaders, mag-usab-usab ra gid na nya lumalabay. Kung anha ta mo gunit nila og mosalig, mahimo gid tang way klaro. Mahimo tang insecured, mahimo tang masulubon. Ang nisalig ron sa mga Duterte, tungod kay murag nakapabor man ang mga Marcos, basig masubo sad sila. Nya, nigabot na sa panahon, basin og ang makakupot sa gahom, mga Duterte na sad, ang masubo na sad ang nisalig sa mga Marcos. Nana, kay tao man gisaligan. Pero kung ang atong gisaligan, mao ang atong amahan, nga langit nun, bisan pagkinsay nagkupot sa gahom dinhis atong nasod, ma-Duterte man, ma-Marcos man, way problema. Nga naman, makapuyo ragid tag tinarong nga Pilipino bisan pagkinsay nagkupot. Gilingay mong tupad. Ing na relax ra ka. Na-relax ra ka karon. Kay doon na ra ba kuno'y possibility nga usbo na kuno ning atong konstitusyon nya dili na kuala ni ba mga panglantaw-lantaw, dili na mapadayon ang pag-imbestigar kinsa ginangawat sa atong kwarta, pinaagi atong flood control o uban pa, mawa na kuno na nya padayon pagyud kuno ang pagkuha sa atong mga kwarta. Labi na gyud
ug dili na gid sila mailisan, di mo kuyawan ana? Wala mo diya. Pero kung atong tanahon, arita mo salig sa Ginoo. Kana tawhano na. Hutdon tingali nila kuha ang tanan kung pananglitag tinuod, di tabinlan hangtod wa na gid tay mga suporta sa atong kinabuhi. Aw di aritas Ginoo mo salig. Nya unsa may sunod buhaton? Sama ni Elias, sama ni Eliseo, ang Ginoo mupakita sa iyang gahom. Ang mga hari nga ni kontra ni Elias ug ni kontra ni Eliseo, in a certain period nidaog sila. Nagtago-tago in taon si Elias. Tamayon ang mga propeta. Sama ni Moises, gitamay, nagtago-tago sad. Pero pag abot yun sa saktong panahon, ang Ginoo nay nihimog desisyon o gipatuma ni Moises, gipatuma nila ni Elias o uban pang mga propeta, nauwawan ang mga hari. Mao nang way hari sa kalibutan nga makapiog o makabuntog sa paghari sa Dios. Pero ang kondisyon, kadto ra sang mga tao nga gustong musunod sa Ginoo, maoy makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Dili ta magsadya tungod kay ang mga Marcos group maunay naghawod karon. Di sa ta magsadya tungod kay ang mga Duterte's group mo'y maghawd. Magsadya ta tungod kay naata diha sa Ginoo, maayo tang tao. Pananglitan, magsigi kag palit og raffle ticket. Unsa man na? Maayo kang tao o daotang tao? Maayo. Porte nimong daghanag kwarta, nya dili ka mohatag sa simbahan. Di jud ka magsadya. Wa sa kay kalipay. Pero wa kay hapit kwarta, pero kusog kang muhatag din ni simbahan. Pero tinimong lipaya. Mao ni ang sikreto. Mao na kining atong pagdebosyon sa Sacred Heart, ikatulo maron natong kuan, Triduo Mass. Kining mga saad sa Sacred Heart. Unsa may mga saad diri? Ato kunong reciton bi. Na to naka-memorize ba mo? Unsa toy una? Hatagan ko sila sa mga grasya nga angay sa ilang kahimtang. Og pari ka, tagaan ka grasya sa pagkapari. Og asawa ka, tagaan ka grasya sa imong pagkaasawa. Amahan ka. Basta, ang imong kasing-kasing, liwat sa kasing-kasing ni Jesus o ni Maria. Husayon ko ang ilang panimalay. Gubotro ninyong balay, basta mosunod lang kasing-kasing nga maluluyon o mahigugmaon, mapasayloon, mahusay ka na inyong balay. Lipayon ko sila sa mga kagulanan. Bisag unsa pakadagko imong kaguol, lipayon na ka. Ningon bitaw si Marcolita ba to? Senador Marcolita, kaya mura mag ipapriso ko no siya. Ningon siya, bisan pag ipapriso ko, di gyud ko muhunong sa pagpangita sa kamatuoran, bahin sa dagko kayong pagpangawkaw sa kwarta sa atong nasod. Kung ila man kong mapriso, ay mo kabalaka, mo padayon kong pangita sa kamatuoran. Sa ito pang iyang kalipay, dili diha tungod kay senador siya, dili tungod kay makahiring siya sa Blue Ribbon Committee, kung dili ang iyang kalipay sa pagpangita sa kamatuoran. Hindota, no? Muna nga itong kagulanan, mapapas basta magpuyo tas kamatuoran.
Nabda to'y banang gikulatas asawa kay nangabit niya ang bana, igo ra gyung nisulti, natintal man kuday. Sige pangutana ang asawa, nganong natintal ka? Ningor sang bana, maldita man kay ka. Nawa na gid akong gugma nimo. Nya didto ko natintal sa akong kabit. Puspusag may asawa, di rasan mo sukol ang bana. Balik-balikon ra gyud bana. Saon man gyud ang imong kamaldita, mao ra gyud nagtukmod nako ditong naadto ko pikas. O di lipay guys siya. Nya ang asawa wa gyud malipay. Maldita man. Kamo mga asawa inyong buhaton, mga bit inyong bana. Pagpuyo sa kamatuoran. Pagpuyo bas kamatuoran, pagpakaasawa, na lipayon dayon ka. Apil patong iyang kabit. Nya ikaupat, sa kinabuhi o sa kamatayon, ako maoy ilang dalangpanan. Mailhan ginani mo mga tao nga ang kasing-kasing Diyos nun, kay inigkamatay ang naong nga nang lunsay kayo. Nakakita na mo ni Sister Florence, nindota lagi og mamatay kag ingon ana, mura ra jud kag natuog unya ang imong naong bab nindot kita naon. Kanang tupad nimo ikamatay amot di ba ka mahiwi ang naong ana ka. Na ako nakita nga sus grabe kayo paghilog nako bab. Ang kanang iyang limbag-limbag og panglimbasog nga mabuhi gyud. Portigyong grabiha. Nga ang iyang mata mo sulirap na, ang iyang kaning dila mo gawas-gawas ba? Nagupsus di ba ka ni ungo ka ni patyon karunani? Kupot bitas akong kamot paghilog na ko, gikuptan akong kamot, kusuga mangupot lagi. Nako yay, kabuhi pa ba ka karunani ron na ba? Sige lang yung gana. Taon-taoran, namatay raman sad. Namaw lang yapang patay. At tuwa gito'y klaro. May ginang naatay kasing-kasing nga maluluyon, mahigugmaon, relax kayo. Ikalima, panalanginan ko ang tanang mga buhat nila. Sus, kining atong buhat ron pagpamaligyag raffle ticket, panalanginan ginis Ginoo basta suod lang tani Wa na mo tingog. Ikaunom, hipalgan sa mga makasasala sa akong kasing-kasing ang tuburan sa dili mahubsan sa kaluoy o gugma kanang ocean of mercy and love pagkanindota nya dayon ikapito ang mga kalag nga mabugnaw siguro ni mga dasig sa pagdebosyon. Kana mga kalag nga wanay ampo-ampo nga mga tao nga sige na lang pangitag kwarta sama ning ato ro mga mga politicians na kwarta gyud paldo usahay sad mga pari sad apil na ning nagwalib love ticket madasig sa pagdebosyon. Ikawalo, ang mga matarong madaling masantos. Lingi ako nung imong tupad, na santosonon ka? Na ba? Nganong na nagkusmod mo na inyong mga naong? Madaling masantos. Ikasiyam, panalanginan ko ang mga dapit diin singbahon o pasidunggan ang akong larawan. Nganang kanabitang enthronement sa image sa Sacred Heart. Nindot kay na labinag-anas niyong balay kay iya din ang panalanginan pagpa-intron yun mo sa Sacred Heart, pagbutang sad mo og mga image sa Sacred Heart sa inyong balay, opisina o uban pa. Ika na po muhatag ako og grasya sa mga kaparian sa pagkabig nga sa mga kasing-kasing nga magahi nang gana ang pari basta magdebosyon sa Sacred Heart kanang gahi kasing-kasing mahumok. Ako ning tistingan og hangyo ang Sacred Heart, humuka in taong kasing-kasing aning akong mga followers nga mopalit lang unta bisag usa lang ka ticket gikan karon hangtod sa July 25. Daghan na gud ni atong followers. Akong YouTube channel 294,000 na gud ni ang atong subscribers, no?
kani sila og magsigila nig like, view, like, share, subscribe. Ang mga bag-o nya mo palit pag ni sila ticket, tagsal ang ka-ticket, hurot na ning atong ticket ay. Mo na Sacred Heart imo magirong pista, humuka taon ning magahi nga muko at spitatan. Ika-11, ipati ko sa akong kasing-kasing ang mga ngalan sa mga mag-agda sa uban ni ining debosyon na. Uy, nakaagda na ko ninyo ha? Pag intron mo, mapatik na ko sa kasing-kasing sa Ginoo. Agda ha? Ina imong tupad ina, mamalit na ta. Mamalit na ta og ticket. Sa katapusan, ika-12, sa tanang mukalawat sa unang Biyernes sa sulod sa siyam kabulan nga sunod-sunod, consecutive 9 Fridays, maangko nila ang grasya sa penitensya sa katapusang takna ug dili mamatay nga dili makakumpisal. Kani man sa kong magsigi og simba, mangumpisal man sad na. So dili ka mamatay nga dili makakumpisal. Mga igsoon, ato ning hisgutan kanunay tungod kay ang Ginoo mauragi atong kasaligan. Kining atong nasod, dili gid ni siya mulampos ang iyang mga tumong basta ang atong mga leaders dili musalig og musunod sa atong amahan nga langitnon. Kitang mga Katoliko, kita mga Kristiyanos nga miila nga mga anak tas Ginoo, ato yung puy-an ang iyang mga sugo. Labi na gid ng pagsunod sa iyang kinaiya sa pagkamapasayloon. Ato sang hangyoon ang ato mga politicians magpasayloay ug maghigugmaay sila. Unahon unta nila ang nasod, dili ang ilang kaugalingon. Kita sad nga mga magtotoo, kita sa mga taga-Compostela nga parishioners, online o territorial parishioners karon, unahon sad nato ang atong parokya sa pag-atiman, dili ang atong kaugalingon. Nya kun ato nang buhaton, kita atimanon usab sa atong langitnong amahan sa way puas nga panalangin.